Gitayog og 6.3 magnitude nga linog ang Kabisayan alas 6:16 gabii. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS) nibutyag nga ang epicenter nahimutang sa 49 kilometers sa habagatang kasadpan sa Hinubaan, Negros Occidental. Tectonic ang sinugdanan sa linog nga adunay gilawmon nga 10 kilometers. Ang intensity 5 nabatyagan sa Hinubaan, Negros Occidental, intensity 4 sa Iloilo City, Bago City, Pandan sa Antique Province, Basay, Binalbagan ug Sipalay sa Negros Occidental ug Bayawan City sa Negros Oriental. Intensity 3 ang nasinati sa Dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu, Baay City, La Carlota City, Zamboanga City, La Castellana sa Negros Occidental, Bacolod City, Dumaguete City, Hagna Bohol, Oton Iloilo, Tayasan Himalalud, Ayungon ug Sibulan sa Negros Oriental ug Dipolog City. Intensity 2 sa San Jose ug Sibalom sa Antique ug Pagadian City ug Intensity 1 sa Masbate City, Calibo Aklan, Labason, Polanco ug Manukan sa Zamboanga del Norte. Matod sa PHIVOLCS, wala pay nataho nga kadaot ang pagtayog sa linog apan posibleng makasinati pag aftershocks ang Kabisayan.